Guys, nindot kayo ang lesson nga atong makuha karon na ini atong mga istorya o sambingay. Nasayod ko nga daghan yung mga Kristohanon nga makarelate nini for sure kay mao ni ang kalabanan karon nga nahitabo. Kini ato ang istorya karon alang dai kini sa mga Kristohanon o ikaw ako Kristohanon nga tigpamatian sa pulong sa Ginoo. Ano na ba'y panahon nga while namati ta sa pulong sa Ginoo nya kita mo'y napunting, kita mo'y naigo, ikasakit nato. Do na ba'y panahon nga nakasinati ta nga murag maglagot ta sa gawali, murag madiscourage ta sa pagsimba, maka-question ta nganong kita mo'y gipunting, kita mo'y giigo sige. Upuli guys nga matapos nimo ning maong sambingay o ayaw kalimot i-share po ni sa mga Christian karon, mga nangalagad sa Ginoo. Kay halos-halos tanan karong panahon na dali kay masuko kung mawalihan, dili magpabadlong, dili magpa-correction sa pulong sa Ginoo. Pero niini nga storya diha nato may sibutan kung unsa day ka importante nga mudawat ta bisag sakit ang pulong sa Ginoo. Now, para masabtan nimo inani ang dagan o senaryo sa maong storya. Adunay usa ka bag-o nga ni Simba kay gi-invite siya. Pag abot niya simbahan, bali niyang laguta, bali niyang sukua sa pastor nga gawali niya. Kay siya mo'y napunting, siya mo'y naigo, tanan nga nabuhat niya nga sayop, mga sala, natingala siya nga ang pastor nawali man yun niya, daw nahuna-huna niya nga unsa man ning pastorang imantayon man, murang magsiging ga unot-unot samtang nagbuhat ko. So naka-question siya niya anak pagkasunod Domingo, niingon siya atong gaimbitar nga di na kumusimbaan ang iyong simbahan. Kay kanang iyong simbahan, grabe kay mangigo ng iyong pastor ha, grabe kay muwali, no, puros na laman pasakit, ako ray gitapik sa kadaghan pag nagsimba ako pag gitapik. So nagbagulbol siya ni ana. So wala siya mo kuyog sa nagimbitar niya. Ang iyang gihimo ana siya nga akong panid-an ng ilang pastor kung inani ba gyud ni ang winalihan ini. So di ko moadto sa simbahan, di ko mosulod simbahan, pero magpaatbang ko. So guys, ang iyang gihimo didto siya ilalom sa kahoy nga mangga nga layo-layo ra simbahan. Tungod kay madungog ra man niya kay krupon man ang gamit sa pastor nga magwali. So madungog ra niya dito sa layo. Ilalom sa mangga kapasalipod siya sa mangga. Unya iyang gipanid-an kong tan-aw niya og siya ba gyud ang mapunting yapon, siya ba gyud ang maigo sa pulong sa Ginoo. So nadunggan niya nga gawali ang pastor, niya ana dito ang pastor nga wa gyud matago dias mga kaisunan, wa gyud matago sa Ginoo ang tanan madayag bisan pa og mutago ka sa ilalom sa mangga. So pagkanung niya ana sa maong batan-on nga itago sila sa mangga, siya nga ako mangyapoy na igo. Matar ning pastura no. Ako mangyapoy na punting. Kabalo mangyapon siya nga nako diri ilalom sa mangga. Grabe yung mangigo ni nga pastor da. Pasakit gining iya. Sumuto nga palig niyang sukuan na pod. Yun siya nga karong sunod Domingo tan-awon tag ako bagyapoy igon. Now, siya bagyapon kuno igon. So pagkasunod Domingo misayo na siya. Wa pa nangabot ang ubang mga tao, siya mo'y pinakauna. Unya giablihan naman ang simbahan, misulod na yun ang maong batanon nga wala pa'y tao. Dito siya sa pulpito ni tago, kay katong pulpito sa maong simbahan. Adunay murag kabinet sa ilalom. So dito siya misulod sa kabinet sa ilalom sa pulpito. Unya naa may gawang iyang gisiradan. So dito siya. While na siya dito, gapaabot siya dito, naabot na ni mga tao, di hangtod nagsugo nagsimba, hangtod nga nagwali na sa pastor. Karon namati siya betan-aw na to og ako bagyapoy igon ani nga pastor. So nana gusto sa ilalom sa pulpito, wa ko kabantay ang uban, wa pud kabantay ang pastor. So muto nagwali na pastor, yun ang pastor nga mga kaigsuonan ko diya sa Ginoo, bisan unsaon nato kung magbuhat tag sayop sa tubangan sa Ginoo, bisan pagmutago ta, bisan asa pa ta, ug bisan pa ug butago ta ilalom sa pulpito, kita gyapon ta sa Ginoo. Grabe. Ana siya while namati sa ilalom sa pulpito nga. Grabe, kitaan manggibalan mangyapon ko. Ako mangyapon na igo. So ayang gibuhat guys, giablihan ni pultahan sa pulpito ug nigawas siya, nasyak ni pastor. Nasyak ang pastor kay nigawas man siya sa ilalom sa pulpito. Unya miluhod siya.
Sa tubangan sa pastor, niyon siya, pastor, pasaylo ako pastor. Sa akong nahimo nga nagdumot ko nimo, pila ka Domingo, 2 ka Domingo nga nagdumot ko nimo kay nagtuo ko nga ako gyud imuhang igo sige. Pero nasayod ko pastor nga ikaw gigamit sa Ginoo aron pagpabalos akong dako kayong sayop. Diha. Nangayo siya pasaylo hangtod nga katong tawhana nasabtan niya nga ang Ginoo gid ay mo'y nakigsulti niya. Ang Ginoo gyud mo'y kanang nakighinabi niya. Buto nga tungod ato gidawat niya og active na kayo siya sa pagsimba. Wa na gyud siya absent sa pagsimba og nasabtan niya nga bisa unsa kasakit ang wali, dawaton niya tungod kay nasayod siya nga ang pastor ang nagwali instrumento lamang igamit sa Ginoo aron pagpabalo sa iyang dako kayong sayop. Guys, inani ka importante sa atong kinabuhi nga masabtan gyud nato nga ang mga nagwali instrumento lamang na sila nga gigamit sa Ginoo. Unya ang Ginoo gyud ang nakighinabi diha nimo kung nasakitan ka panahon sa wali, kung adunay panahon nga namati ka sa wali, ikaw mo'y topic, ikaw mo'y gisintro, ikaw mo'y giigo kanang pastor ana nga nagwali, wala na nagkuyog-kuyog nimo, wala na nakabalo sa tanan nga iyang giwalihan, wala na siya kabalo sa tanan nga mga tao nga iyang giwalihan sa ilang mga binuhatan, wala kabalo. Pero ang Dios nakabalo sa atong mga binuhatan, sa atong mga huna-huna, motibo, kasing-kasing, nasayra na sa Ginoo. That's why ang mga alagad sa Ginoo, ang pastor nagwali, instrumento lamang na sila nga pagpabalo sa imuha, nga ang Dios gyud maoy nakigsulti, nakighinabi nimo. So ayaw ikasakit nga nawalihan ka sa pastor, no? Ayaw na ikaguol nga ang pastor ikaw mo'y topic, ikaw mo'y nasintro sa iyang preaching. Kay bisan pa og dili ka mosimba ni anang Domingo ha, maor gihapon na ang topic ni pastor, mao gihapon na ang iyang iwali. Bisan pa og dili ka mosimba, og mosimba ka kung naigo ka sa pulong sa Ginoo, nagpasabot na nga ang Dios nakighinabi nimo, nakigsulti nimo ang Dios. Kay ang pulong sa Dios matud pa sa Hebrewanon 4:12 nga ang pulong sa Dios buhi ug abtik ug mas hait pa kay sa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan, nag-usisa kini sa mga tinguha ug huna-huna sa kasing-kasing sa tao. In verse 13, walay butang nga matago gikan sa Dios, ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniyang husay sa atong mga binuhatan. So dinhi nimo masabtan nga ang Dios mo'y siya'y unang nakakita. Siya mo'y unang nakakita sa atuang binuhatan bisan pa gani sulod sa atong kasing-kasing. So ang magwali ang pastor gigamit lang instrumento sa Ginoo para ipakita sa Ginoo sa imuha nga sayop tong imong gibuhat. So dili nimo ang ikasakit, dapat dawato nato ang pulong sa Ginoo. Ngano man kay insa diri ang pulong sa Ginoo daw espada, insa diri hait ug abtik, di ba? So kung nag-isgot diri nga ang pulong sa Dios abtik ug hait kanang pulong abtik, bisa unsaon nimo glihay, maigo gyud ka, di ba? So munang ayaw na lamang gyud glihay sa pulong sa Ginoo, dapat magpaigo ta. Bahalag sakit ang pulong sa Ginoo kay ang sakit mo ni makaayo nato. Kabantay ka nang tusdikon ka, na kay tunok. Unya tusdikon ka, di ba sakit kaayo, magngut-ngut gyud ang tunok. Iya inig tusdik balin sakita pero kabantay ka sa diyang makuha ng tunok perting minuta ang pamati. O di ba? Sinana pud ang pulong sa Ginoo. Daw sa magdagom na nga sakit kaayo moabot sa imong kasing-kasing, sakit kayong dawaton, pero ang gusto ana nga makuha ang mga tunok sa sala sa atong kinabuhi aron nga nindot kayo ang atong pag-alagad sa Ginoo. So ayaw ikasakit ang pulong sa Ginoo kay abtik na siya. No, og sa sumbagay pa na siya bisan saon nimo panagang maigo gyud kas pulong sa Ginoo. Muna nga pasalamat ta sa mga nagwali nga sila ang gigamit bisan nasakitan ka. So ayaw pagnumot sa nagwali, pasalamati ang Dios nga gigamit ang maong tao aron makoreksyonan ka, mapabalo ka sa imong sayop. O di ba? So guys, din lang takutob sa ato ang istorya karon. Hopefully nga ma-share nimo ni guys. And don't forget sa pag-subscribe sa atong channel and then atong Sambingay sa Kristiyanon Facebook page. Ayaw kalimot sa pag-suporta, paki-follow lang sa ato ang Sambingay sa Kristiyanon sa atong Facebook page. Ayaw kalimot guys, pwede po kang mutan-aw ni ini nga video, daghan po kang makatunan, i-click lang dito. God bless.